Philippines birth rate skids to record low at 1.7. Boys, kinahanglan na ta mag-meeting kay murag hinay atong ugbo karon da. Unsay implikasyon anang 1.7 nga birth rate sa atong nasod? Top 3 gold medalist ani sa tibuok kalibutan kois kay number 1 ang South Korea 0.7, ang Taiwan 0.8 and ang Japan 1.2. Sa kadaghanang nasod kois ang Pilipinas kay pension system sa namo na atong SSS o GSIS. Unya ang magbayad anang mga gores kay mga bata. 1970s nay napo kabatan-on nga mo shoulder sa usa ka gores. 2026 nay tulo kabatan-on shoulder sa usa ka gores. Kung magpadayon ni for 25 years, 2050 nay usag tunga na lang kabatan-on nga muagak para sa usa ka gore. Kibaw tatanan ani kung mas daghang bata sa usa ka nasod, init pa kay mga dugo, hungry pa kayo for achievements, mga overachievers pa kayo, tik pa kayong mga nahuna, daghang kag innovations, and most importantly, kanang mga bata, mo na economic driver kay mo man ay manggasto. Sila man ay consumer jud. Gores kay way more conservative na sila kumpara atong ilang pagkabatan-on nga. Di ba naman ay mga tanang nga. Unsam sa ni inflation ay di ba pwede nga stagnant lang ta or paubso na to ang mga presyo sa ato ang pamaliton kay para mabuhi ta. Ganahan tag deflation ani may tabo. If kay baw tatanan nga mang-us-us di ay ang mga presyo sa pamaliton, nganong mo palit man ta karon? Nganong mo palit man kog balay? Nga kibaw man ko after next year mus-us pa man ang presyo. Kibaw mo sa epekto na kung inana atong utok tanan. Walay consumption, walay mamalit. Pugong maghuwat og muus-us ang mga pamaliton. Kanang consumption, dako kinag-factor ang youth, ang mga bata. No? Kanang nay mga buying power ba? Di na mga bata nga, mga batanon hawa, pa man ay kwarta, way labot, og anak ka sa mayamang giti. Kung itay-up mo sa birth rate, kung gamay kayong consumption, magkagamay ang workforce kay ang mga negosyo mangsira. Magkagamay ang labor. Siyempre, unsa may incentive sa mga negosyante nga magpasaka og labor nga magkaubos man ang presyo. Magkalugi sila. Hantod nga magkagamay ang mga trabaho, magkagamay ang labor. Igo nilang takapalit kung unsay makapabuhi nato. Wala na tay budget para sa mga nindot nga kalsada. Wala na tay budget para sa mga bag-o nga eskwelahan. Dako kay posibilidad nga ma-obsolete ang gobyerno. Since nga mapalit naman lang ta sa atong mga kinahanglan para mabuhi, mabalik ta atong sa una nga since wa na may bili ang kwarta kay nagkaubos man gid gyapon, mag-barter-barter na ang kani nga item ilisan og munggos, ang kani nga item ilisan og humba. And if maabot na nga time, wala na yung gobyerno, I'm sure na malipay diha og imagine. Uy, wa na yung gobyerno, wa na yung korap. Wa na yung gobyerno, wala na yung pulis. Kung wala na yung pulis ug army, wala na yung order. Therefore, mabalik yun ta atong kina-atuhan pa, pwede ka tigbason kay ganahan ko sa imuhang luna. Be. Hinay-hinay lang. Yes, korap ang ato ang gobyerno. Mga pulis na korap. Tanan na corruption. Ayaw lang sa dununa ang wala ta manginahanglan ana. Kay kanang tax sa kanang real property tax gali sa kanang mga yuta nato. Mo na protection nato, way manigbas nato diha-diha dayon. Kay naay police, naay army, naay peace and order. Oh, di ba? Diyan kapag tuhop sa mga tao nino nga importante jud king butar. Kana may nindot kayo sulbaron. So for me, if ikaw sa face karon nga na ni-surrender na kastanan, like toxic na kay ning sistema, mong buhaton, take advantage sa peace and order nga ma-establish sa government. Nay police, nay army, dili ka tigbason diha bisag kinsa. And magpalayo ka sa komunidad, moadto kag bukid, build ka dito solar power nga house nya mananom kag imong kaugalingong bugas, buhi kag mga hayop. Nay masuya nimo kay gipangkapoy na sad palitan daghan mo dito, community na mo, balik na sa nagtuyok ang cycle. Kay kung naasad mo sa community na pud dito, unless kaya nimo mabuhi nga kamura dito sa imong pamilya, kinahanglan na sa kag peace and order. Kinahanglan na sa kag leadership. No? Balik na sa gobyerno. Oh, mao na nga ayaw panghimungti ang sistema nga gobyerno.
corrupt lang yun ang mga tao nga naasod sa gobyerno. Gold standard aning pension system is kanig yung Singapore. Loaded yung kini Singapore, no? Halod yung kini Singapore. Ato ang pension nga system, mao to ang sistema nga tabangan ang sa karon na itulo ka batan-on moagak sa usa ka gors. Sa Singapore, kung unsa yung gitagak nga pension, imuha ra gid na naapay interest. Ang possible reasons nga nung nagkagamay ang ato ang birth rate kay number 1, rising living cost yun. Di gina malalis. Kaduhaan na kay daghan na kay mga babae nga nasud sa workforce. Una nga murag imbes nga mo-focus sila sa family kay nanasad sila ilahang kaugalingong aspirations. Katulo kay basin ni mature na pud tong ilang RH bill. Dili red horse bill ha. Reproductive health program sa gobyerno nga manghatag og mga libreng condoms, sex education sa mga barangays. Of course, di na to limtan ang urbanization. Nalitan lang Cebu. Grabe na kayo, daghan na kayo, gasikit-sikit na. Wa may motivation or dili man possible nga mag-inugbukay ng mga tao diha nga wala man sila space para ibuhi og mas daghan nga pamilya. Manay pangutana ron kung unsa kay steps sa ato ang mga future leaders or sa atong leaders nga ma-curb ning problema. Unsay naibaw da unsay gibuhat karon sa South Korea, Taiwan ug Japan para nga masolusyonan ni ilang problema kay basin ni work sa ilaha, basin mo work pud sa tuwa. And magampol na pud ta nga nay leader nga makakita pud ani nga masolusyonan sad ni. Pod nga matiguang na siya ani nga time, wa na sad siya paki, mao na nga visionary leader gyud ang kinahanglan.